Girekomenda sa Regional IATF sa Davao Region ang paspas nga contact tracing sa mga nagpositibo sa COVID-19. Humanatal ang pinakataas nga ihap sa new COVID-19 cases sa riyon karong bulana. Ani report ni Argil Relator. Sa datos gikan sa DOH Region 11 gikan June 1 hangtod 27 karong tuiga, natala ang pinakataas nga ihap sa new COVID-19 cases sukad nagsugod ang pandemya nga naa sa lapas 12,000. Sobra doble kini kung itandi sa ihap ni adtong Mayo nga halos 5,000 ug pinakataas nga ihap karong tuiga. Hinuon sa kapin 9,000 nga active cases karon sa tibuok riyon. Ana alang sa 12 ang critical, lapas 100 ang severe ug kapin 500 ang mild. Busa ginauhag sa DOH-11 ang mga LGU nga magdugang og bed capacity sa ilang isolation facilities. Usasab sa estratehiyang ginapatuman mao ang pagpakusog sa contact tracing ug paghuman ini sulod lang sa 24 oras. Kinahanglan pud kanaganing i-strengthen nila ang ilahang contact tracing, no? Kinahanglan gyud nga ang atong contact tracing paspasan nato nga within 24 hours ma-contact trace ng usa ka positive nga client or COVID patients para kini matagaan dayon og aksyon ug ang ma-isolate pud siya diha dayon. Nagparayon gihapon ang pagpadala didto sa kauluhan og sample gikan sa mga COVID-19 positive patients alang sa genome sequencing aron masuta kung unsa nga mga variant sa COVID-19 ang anaa sa rehiyon. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.